Nangay kaduhang kagabi no o nasayon ko nga karong kagabi ko na mga igsoon dili si Tatay Inting nga magminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Tungod kay kini si Tatay Inting manggut sa kung saan ako ni kwali dili ni kadungog. Ang pulong sa Ginoo dili sa mga patay, ang pulong sa Ginoo sa mga buhi. Sa kung saan ako kwali si Tatay Inting uyugo na to ni Sir Mayo para maminaw sa pulong sa Ginoo dili ni kadungog. Ang gusto nga ipapaabot sa Ginoo karong kagabi na kita mismo nga buhi ang maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Kung kinasayod man tandaan, dili lang sa kalanon sa mga butang, dili lang sa kalon sa mga humba o whatever ang kinakaon nato sa matag adlaw sa Jollibee, kung dili ang pulong sa Ginoo nga nagsulti. Mateo 4:4 mga buhi usab ang tao pinaagi lamang sa pulong usab sa tumbuhi nga Dios. Amen. Mabuhi ang tao sa pulong sa Ginoo. So klaro kay maigsoon, tinuod lang kini nga nahitabo sa akong luyo may sumuo magini ang tinuod. Dili man ni pareha sa pelikula nga naay pelikula karon mga mamatay, magatik-atik lang diya sa lungod niya pagkahuman og acting ubangon. Dili ni atik-atik tinuod ni nga panghitabo. Bisag usaon ni mo pabangon si Tatay Inting kabisa, dili na gini mo bangon. Amin tungod kay mao kini ang realidad sa kinabuhi sa tao sa kalibutan nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan moabot kita nining tanan. Di ba? Apan ang kamatayon may walay gipili. Bata man ka, hamtong man ka, kung mutana ka kanusta mamatay ang tao ato ang minteryo. Gusto ka mangutana kanusta gyud mamatay ang tao ato ang minteryo unsay makita nimo dito. Makita nimo sa minteryo na ipatiyon dito nga mubo, na gamay, na pinakadako, na dako kaayo. Muna yung kamatayon sa tao, ang kamatayon sa tao, wala na ito may bali. Muna sa Pikas, Megzong, galing sa Pikas ka nagservisyo, bago lang ako na siya nakitaan. Bago lang ako na siya nakitaan, pero wala akong kabalo ba nga, namatay na po siya. Muna wata kay balo si Ugma. Muna nga samtang galing Megzong, nabuhi pa ta, baskog pa ta, maminaw kita sa pulong sa tungbuhi ng Diyos Megzong. Mga karmula sa Megzong, sa dili pa ko musunod, ato sa pinisay sa tungbuhi ng Diyos. Kapag masahon may sa pulong sa Ginoo diri makita sa ikaduhang Korinto versikulo 5:1. Ang ino ng pulong sa tungbuhi nga Dios kay nasayod kita nga inig ka guba na ining atong puloy-anan nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan dito sa langit kini mao ang usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nabuhat. Daghang salamat amahan karong kagabi o Ginoo. Aliana po kami Lord God, ini ikaduhang kagabi Lord God sa serbisyo Ginoo ni Tatay Inting kabisa o God. Ako mga pag-ampo kani o Lord, paday ka Ginoo nga magapamuhat, paday ka Ginoo nga magapanulti.